katapusan. Salamat Ginoo na katapos ang gabi Ginoo sa among serbisyo sa mga nanay. Lord Jesus, hallelujah. Wala man himo ang matagusa ka namo kung wala ka. Lord Jesus, nagaingon ikaw usa duha tulong nagatigong manaka sa among taliwala. Daghan kami karon Ginoo nga nagaisa sa among makamot pagadahay diya kanimo. Kung sa Ginoo nagatuo kami ikaw naa sa among taliwala. Nagaliw ka nagmana no Lord. Hallelujah. Kaya sa iyong animo Ginoo hindi kami tanan magpanalangin God. Hallelujah. Panalangin ka sa nagpari ni Lord sa
Hallelujah.